Mayong adlaw mga ka-dear friends, kumusta? Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga mga istorya nga atong idalit kaninyo. Diri lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa atong mga kaigsunan diyan nga wala pa maka-subscribe, please click the subscribe button ug i-appeal na lang sa ninyo ang atong notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan natong mga istorya, ayaw sa mo kalimot pag-subscribe sa ato ang line channel nga gitawag og Katabi Kauban ni Ate Gems. Dito ninyo madungog ang mga karaanan nato mga istorya nga di ninyo makita diri sa tuang YouTube channel. And then kung ginahan mo pada sa inyo ang mga suwat o sa mga kaagi ninyo para maka-inspire sa itong mga kaigsunan, all you have to do is just send it sa papajoesuperb@gmail.com. Makita sa na ninyo sa tuang video description below kung asan nyo isend nga email ad ang inyong istorya. So dito maglangay mga kaigsunan, mga ka-dear friends, kay karon atong tagaan og kinabuhi ang tampo nila ni Jessie og ni Rizel. Dito lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong mga sugilan karon gitawag nato og The Irony of Life nila ni Jessie og ni Rizel. Unahon na to ang istorya ni Jessie. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo ilabi na sa imong mga suking tigpaminawan sa imong manindot nga love stories. Itago lang ko sa pangan nga Jessie, 21 anyos ug nagpuyo diri sa Danau City, Cebu. Actually, Papa Joe, sukad sa kong pagkabata, nahilig nagyugog paminaw sa imong programa, labi na sa love stories kada udto. Sa akong pamati manggod every time makapaminaw ko nimo malingaw o mawa ang akong problema unya makakat-on pagyud ko sa mga pagtulunan. Kini ang rason nga nung nahagit ko pagpadala sa akong kaagi sa gugma. Ug hinaut pa nga imong mabasa bisan pa og dili kaayo ni taas pero importante kayo nako kini nga part sa akong story. Samtang mag-inusara ko, maghinukto ko, mangutana sa kong kaugalingon kung anong malas ko sa gugma. Ako naman si magtubag-tubag sa kong kaugalingon, Papa Joe. Maybe ang rason nga failure ko sa love kay basin wa pa gyud nako matagbuhi ang tao nga para nako nga kanang pinadala gyud ni God. Matod pa nila nga heaven sent daw ang tawag ana, Papa Joe. Para masabtan ninyo nga akong storya, akong sugdan niya itong nakailan ako ang usa ka single mom sa Facebook. Hilig mo kay ko mag-post-post o mag-flex-flex sa FB. And one night, nag-post ko sa akong My Day. Ingon ani ang akong gitype dito, Papa Joe. Looking for pa-My Day girls only. That was way back February 19, 2024 nga nag-post ko. Ug sa wana ko damha, naday usa ka babae nga ni PM nako ug ningon nga ako ang imaydi o imayday my idol. Matud pa niya ug nag-send po siya og picture. Tud man kay siya ra may no response akong post, ako di siyang gimayday. Iyang picture bisan og dili pa mi kaila. Human ako og pa-my-day sa iyang picture, ako din gi-PM ang girl og giingnan nga Dan, gi-my-day na tika. Wa ko ma-expect nga mao di ay to'y sinugdanan sa mo ang closeness kay sukad ato chatmate na nako siya. Itago lang ako ang girl sa pangan nga Ana. Sa mong duha mas ako ang agresibo mangutana sa daghang mga butang. Sama sa mga information kung taga-asa siya. Is she still single? Na ba siya uyab or bana? Nitubag po siya sa ako og ningon nga taga-diha ako sa Pilipinas sa iliga ng amoa. Pero sa pagkakaroon, di ako sa Kuwait, nagtrabaho. Wa ko uyab, pero single mom ko. Nagbuwag nami sa kumbana. Well, dili issue na ako pagka-single mom. Labi na nga sa iyang mga ka-chat, dire o chat nako. Iya gyud pirmi nga i-mention nga gibuhat lang niya ang pagpalayo para manrabaho sa laing nasod para sa kaugmaon sa iyahang anak. So diha pa lang naka-appreciate na ko niya kay makita nako nga usa siya
kamaayong inahan. Nilabay ang usa ka buwan, padayon gihapon mig chat ni Ana. Hangtod nga nanguyab na ko niya, pero wa ko niya sugta dayon. It was the month of March nga nag-start kog panguyab niya, pero April na lang, wa gihapon siya tubag nako. Ako na po siyang giingnan nga magpaabot ra ko kung kanus ako nimo sugton. Willing ra ko mga magpaabot, Ana. Kay seryoso gyud kay ko nimo. Di na ko isagpayan nga nakay mga anak. Andaman ko mga mahan sa imong mga anak ba? Matud ko pa nga to niya. Sigurado ka, Jessie, Ana, ha? Dili di ka mao nga ingnon ka nga namunit lang ka og angkan na or naanay humandaan nga mga bata ang imuhang mapangasawa. Pangutana pa niya nako. Ako po siyang gitubag nga nganong mauwaw man ko nga mas angay mauwaw katong mga amahan nga way pagpakabana silang mga anak. Sige, kumaw na. Ug okay nimo nga huwato na nga akong tubag, ako na sa ngunaon, Jessie. Dali kay ko nga nakatubag, akong gi-promise niya nga kaya kaayo na ko siyang huwaton ug kanus siya ready. Nahuman na ang buwan sa April pero wa gyapon ko gisugot ni Ana. It was the month of May. Sige ra gyapon ko pangulit niya ug kanus ako niya sugton. Di na gyud mawa ang akong tender love and care nga to niya. Every morning, ako siyang chatan para pag-remind niya nga mukaon. Di magpagutom, amping pirmi. Good morning, good afternoon, good night. Kompleto ko tanan, Papa Joe. Kaya lagi, nakat-on naman ko. Pagigugma nga to niya. Pero nilabay ang mga adlaw nga wagi siya tubag. Mao nga, murag nakabatyag na ko kakapoy o kaguul kay sa paminaw nako murag wa man siya siguro'y ku'y pag-asa nga to niya kang Ana. May 30 ka to, Papa Joe, nagsakay ko bus kay mobisita ko sa akong lola sa probinsya. Gi-open ako akong messenger ug akong gichatan si Ana. Ana, taon-taon na ko nagpaabot sa imong tubag. Maybe, siguro ko'y pag-asa di animo. Sige lang, okay ra na ako. Basta, amiga lang giapunta ha. Samtang nag-type ko ato, Papa Joe, muna-munang pugong na ako sa kagulingon nga di makahilak. Kaya nag-uol na magyug ko. Seryoso ko sa akong gichat niya nga akong dawaton o ugaling manggani. Wa gyud ko'y pag-asa. Pero ako mismo, sa akong kagalingon, nasayod nga nagdugo ang akong kahiladman. I don't know noon sa ko. Nganong na-inlove ko sa babae nga sa messenger na ako pirmi makaistorya. Wala ko ma-expect og positive nga tubag ngadto kang Ana pero diyang naabot ko sa probinsya sa akong lola, ako gihapon gi-open ang akong cellphone ug namasin nga ni-reply si Ana ug unta mamilagruhan ko niya ug iya akong sugton. Dihay 100 nga message gikan kang Ana. Pagpislit pa nako, dako na akong kalipay siyang chat nga okay na, kita na. Mao ni ang iyang reply diri kanako. Dali kay ko nakabaws o gisigurado na ko iyang gichat nako. Sure ka? Gisugot na ko nimo? Buot nimong pasabot nga kita na? O ni-reply po siya nga, yes, kita na. Naglusog-luksog ko sa kalipay, Papa Joe. Thanks, Ana. Promise di ka magmahay sa imong pagsugot nako. Magbinuotan ko sa atong relasyon. Anyway, buutan na magyug ko daan. Bisan ang tanaw sa uban nako nga bugoy-bugoy ko tungod sa akong mga tattoo. Pero good boy jud ko, Ana. Proud ko pa nga pagsulti nga to niya sa akong chat. Tinuod nga daghang kog tattoo sa lawas ug ang mga makakita nako makaingon nga bugoy-bugoy ko or adik. Pero di gyud na tinuod. Wa man gani ko'y bisyo. Sukad official na kami ni Ana, grabe na kay ko naka-focus nga to niya. Ako siya permi huwaton nga matapos ang iyang duty. Midnight or kadlaw naman diri sa Pilipinas ang time ko mahuman ang iyang trabaho. Ug na siya sa iyahang room. Maupod, taon ko, di makatug para lang mag-video call min duha. Iniguli ni mo diri sa August, magkita ba yung ta, Ana ha? Matod ko pa niya. Ug nitubag po siya nga, yes, uy, magkita kuno ta. Mao na nga excited kayo ko nga moabot kanang buwan na, Papa Joe. Ang buwan sa Agosto. Kamo iyang pagbakasyon diri sa Pilipinas. Ug tuod man niabot ang date sa iyahang pagpauli sa Pilipinas, pero si Ana ningon nako nga di lang kuno midayon magkita. Kay moderitso pa kuno siya sa Iligan para makauban ang iyahang mga anak.
Ang sulti niya na nako nga sa dili pa siya mobalik sa Kuwait, gikan sa Iligan, moagi pa siya sa Cebu para makita mi. Nisabot lang pud ko. Kay usa ka buwan ra daw ang iyang bakasyon, unya ang iyang kwarta limited pud kaayo. Mao nga unsaon ra niya, inigbalik niya sa Kuwait, agiyon ko niya og Cebu. Uusahon na lang niya Papa Joe. Ako ra gihapon giingnan nga okay ra ko. At least magkakita gid mi. Ni promise man si Ana nako nga next kuno niyang bakasyon sa Pilipinas, diya siya magdugay pagstay sa Cebu para magkabanding mi og taman. Nagul ko nga di gyud ako usa sa iyang mga priorities. Pero nisabot na lang pud ko kay syempre mas unahon gyud niya ang iyang mga anak. Anyways, excited nako. Bisan og usa ka adlaw ra mi makakita before siya mobalik sa Kuwait, okay ra nako. Ang ako na matigdan few days since nabot siya Pilipinas kay wa na siya paramdam nako. Naka-offline pirmi ang iyang messenger o wa pud biya siya gihatag nga cellphone number nako. Nga mao tay akong tawagan. Ang natabo kay completely 100% na lost contact yun ko kang Ana. Ingon siya nako nga 1 month ra siya. Month of September siya balik siya Kuwait. Mao nga ako pud taon sig ihap sa mga adlaw. Basin igabot sa September mo kalit nang siya og chat nako nga naa na siya Cebu. Pero niabot na lang ang September, why ana nga nagparamdam, bisan og sa chat na lang, wa tanan. Gibati na akong tumang kagool, Papa Joe. Sige na akong hinuktok, usahay maghilak ko sa tago, kay akong na-realize nga basin gibinuangan ra ko niya. Basin nagbalik na siya sa yambana. Og ako, igo ra ko niyang gipasa. Ang akong unahuna, tuan lang kang Ana. Nakibaw ko nga, di nagyuto siya magpakita nako. Wa na ko sa maayong pangunahuna, tungod kay purti na nakong guula. Hangtod nga napiktuhan na ang akong pagtrabaho. Niresign na lang ko sa akong trabaho kay pirmi naman ko masayop kada sugo sa akong amo. Diri ka nako. Palpak na ang akong mga trabaho tanan, Papa Joe. Nagtunga-tunga na to sa buwan sa September diyang usa ka buntag niya na pagmata nako nakadawat kog chat gikan kang Ana. Kumusta naman kay Yam? Matod pa siyang chat nga as if nothing happened, Papa Joe. Dili ko okay kay wa ka magpakita nako. Tubag ko pa. Sorry Yam. Nala ko'y problema. Giatubang sa mua. Mao nga busy na lang kay kustanan ato. Ug wala ko ka-update nimo. Ug gawas ana, wa pa gyud signal dito sa mong probinsya. Tubag pa niya. So, asa naman di ka karon? Pangutana ko pa niya. Diyan ako sa Kuwait. Tubag pa ni Ana. Ha? Nakabalik na ka diha? Wa man lang gani ka magparamdam diyang napakadiri? Kibaw ba ka unsa nitabo nako? Nakaundang kog trabaho kay mura na ko mabuang sa sige ko na nimo. Di na ko kabuhat sa kong buhatunon nga mga sugo sa kong amo. Sorry gid kaayo ha. Nawa masagod ang akong cellphone. Dayon ang usan ako ka cellphone, akong gihatag sa akong anak. Unya, wa pa gyud signal. Kay bukid ba yang ato kaayo sa mua? Layo ba ang amo? Mora sa na rason niya nga nawa ko niyang cellphone. Sa kong nahuna, ngano di mawa yung cellphone? Pwede man ka maka-open og FB sa laing cellphone. O kung nakalimot siya sa iyang password, pwede naman ko niya i-search sa laing account. Naraman gyud unta ko. O gusto pa gyud unta ko niya nga pakikitaan. Kaya man jud ta niya. Pero tungod kay mahal kay nako si Ana, ako lang gidawat ang iyang mabaw nga mga rason. Okay ra nako. Importante ni balik ang among communication. Diyang nakabalik na po siya sa Kuwait. Tungod kay nibalik na si Ana o contact na ko, nibalik na po ang akong sigla. In Tagalog pa, nibalik na ang akong inspirasyon sa kinabuhi. Happy and inspired kayo ko. Bisan nagwa pag yumi magkita, pero love kay nako siya. Okay ra kayo nako sa video call na may makaistorya. Halos di na nako ibuwag ang akong cellphone. Bisan og nagkaon ko, nagsige kog chat niya. Akong itakin-takin ang akong cellphone kay basin og manawag siya unya di nako matubag. Bisan og layo ta susag usa og wa pa ta magkita. Di gyud ka binuangan ana kay love kay tika. Muna pirmi na ko i-remind niya Papa Joe. Ang time difference magud sa Kuwait ug Pilipinas kay lahi. Ang buntag sa ilaha gabi diri sa tua. Nya out niya sa iyang trabaho kadlaw na sa tua.
Sumuna nga halos wa ko'y kinatug kay magpaabot ko niya para sa mong naandan nga video calling. Ang akong Facebook halos iyahan na lang tanang post, pero min ako jud i-post og ang record nga kanang nag-istorya mi sa video call. Open book kayo nga mong relasyon ni Ana. Proud kay ko niya nga magsigig my day sa iyang mga pictures sa Facebook ug sa akong TikTok. Usa ka adlaw niya to dunay lalaki nga nag-PM nako. Nakita sa ko ang post nga nag-video call mi si Ana. Nangutana siya nako og kumusta na kuno mi si Ana. Ug ako po siyang gitubag nga okay ra gyud kaayo mi. Going strong and happy ang among relasyon. Natinga ako sa ni-reply nga lalaki. Brad, ay kay hatag imong tibok pagsalig anang bayhana. Ha? Nga naman, kinsam day ka, nganong kailaman ka nako. Kailar mong Ana? Sunod-sunod ko pa nga pangutanan niya, Papa Joe. Dili na importante og si kinsa ko. Ang importante nga makaila ka sa tinuod nga pagkatao anang Ana. Para di ka magdahom nga kana si Ana, minyo man na og dunay mga anak. Nakibaw man ko sa chika sa mga lalaki, Papa Joe, mong wa ko makuyawi. Pero ni chat na sab siya og niingon nga sila paday kuno gihapon si Ana og sa iyahang bana. Wa daw sila magbuwag. Siyempre di ko mutuo adto. Adto ko mutuo sa kong uyam. Be kung tinuod pa ka na imong gisulti, unsa may prueba nimo, bangutan ako pa. Nitubag po siya nga sa Facebook post sa bana ni Ana na dito ang prueba. Nakublaan na kay ko, Papa Joe. Grabing kulba. Ako siyang gipangutana o si name sa bana ni Ana. O giyaraman po kong gihatagan. So mauto. Ako da yung gi-open. Confirm. Tinood yun nagisulti sa mga lalaki. Kay naa sa mga post ang picture ni Ana. O siyang bana nga nag-agbayay pa. Akong nakita ang mga larawan sa usa ka malipayon nga pamilya. Ang pinakasakit pag yun sa friends list tayang bana dahil laing account si Ana nga akong nakitaan. Akong gipislit o gi-open. One day ago lang na-post si Ana mga picture sa ilang pamilya. Katong account mo iyahang pangpamilya. While ang akong account nga iyang gigamit na rin ako, mao dayto ang pangkabit. Sakit kay Papa Joe. Nagtutuong ako mga luha samtang nag-type ko sa akong gichat nga tukang Ana. Unsa ka orasa mo out, nako importante yung isulti nimo. Chat ko pa niya. Nireply siya nga mga kadlawon dinhi sa tuang oras. Mao nga wa ko matug, kaya akong giwat nga pwede na siyang tawagan. Mga alas 3 sa kadlawon sa oras sa Pilipinas diyang nag-online na si Ana. Wa ko maglangay, ako di siyang gitawagan. Nitubag ra pud dayon siya. Nag-video call me pero nag-smile-smile pa ko ug wa magpahalata nga nakahibawan ako sa iyang pag-ila diri kanako. Smiling lagi ka. Unsay gusto nimo isulti nga importante? Pangutana pa niya nako. Uy, curious siya. Matod ko pa nga pinasmile ang gihapon pero deep inside muna na ko pugong sa akong kagalingon nga di mo buto sa kasuko. Kuan Ana, mangutana lang unta ko nimo ba? Pila ka buok imong Facebook account? Nitubag siya nga duha ka buok. So una nako nga bakakon gyud kayo. Nakaibaw ko sa iyang duha ka account pero nakasakop pa ko niya ikatulo ug mao kato ang para siyang legit nga pamilya. Sure ka nga duha ra? Unsa man daytong usa katong pangpamilya nimo? Kato ganing naa ka dito gi-post sa imong bana? Pangutana ko pa ngadto niya. Dito Papa Jun, ibuto na gyud akong gipungan ako sa akong kaugalingon nga mahimong bastos, mong kalmado ra gyud ko kaayo niadto. Kay ba kayam nga mahal kay tika? Kanitanan akong gipakita nimo, akong gisulti nimo puros tinuod. Wa gyud ko'y gibakak nimo. Sukad ta nagkaila. Pero giduduaan man ko nimo. Di ba alalim sa akong side nga seryoso kay ko nimo pero ikaw nagbinuang ra. Matud ko pa niya. Dayon, wa na gyud ako mapungi nga nakahilak na ko, Papa Joe. Siya na kay wa ni tingog-tingog. Nagtungok lang. Unya nadugay, ningon siya nga, sorry, Yam. Sorry? More na isulti nimo, sorry? Sorry ra gyud. Human ko nimo gipadahom o gipasakitan, tubag ko pa. Mao bitaw nga wa ko mutugan nimo sa tinuod nimo kay di ko gusto nga masakitan ka kay napamahal na pud ti ka. Maluoy ko nimo mo nga gitago na lang nako ang akong sekreto. Matud pa ni Ana. Unya karon nga nakabaw nako. Unya karon nga nakabaw na sa Jesse. Unsay plano nimo sa tong relasyon? Pangutana pa niya nako.
Unsa pa man di akong buhaton, di buhi anti ka ana. Yes, mahal ti ka. Kay bawo ang Ginoo nga unsa kadako ako paghigugma nimo. Pero minyo ka. Di ko gusto nga makaguba sa imong pamilya. Tuna kay mga anak, mo nga focus na lang nila. So wa pa na gi-off ang call, ako siyang giingnan nga hinaot pa nga di na niya buhaton ang iyang gibuhat nako sa laing lalaki. Kay siguro para niya okay ra. Pero wa ka masayod sa kahimtang sa lalaki nga weak ug usahaon na lang niya. Unya og makahuna-huna pa siya og dautan. Enough na ko nga nasakitan. Ayaw nagbuhata sa mga lalaki ug sa imo ang bana. Magbinuotan na, ana. Mao katong katapusan namong conversation ni Ana. Wa na ko magsamok-samok niya. Pero ang samad sa kong dughan, wa gyapon maalim, Papa Joe. Hangtod karon, wa gyapon ko makarecover. Makunahuna na lang kung anong ang kinabuhi sobra ka-unfair. Na lalaki nga buutan o magtinarong, pero makatagbo man po og babae nga way klaro. Ang ako rin masulti sa mga naminaw karon labi na sa mga loyal nga lalaki nga sama nako. Nga ayaw mo pailad dayon sa mga babae. Labi nagtrabaho sa abroad, kay wa mo masayod nga gihimo lang mo nilang kalingawan tungod kay na bored na sila or laay ang ilang kinabuhi dito. Okay ra og lalaki nga game kayo pod, pero kung sama na ako nga seryoso nya mahigugma, masakitan gyud og lisod ang pag-move on. Labi na nga magsingabot na unta ang Pasko. Daghang kayong salamat, Papa Joe, sa pagbasa ni Moani o hinaut pa nga dunay leksyon nga makatunan bisan o gamay lang sa kuang simple nga istorya sa gugma. Imong magtatampo, Jessie from Danao City, Cebu. Jessie, simple lang yun sa nang akong ikapuno. Urag simple nga tambak nga realidad sa imong sitwasyon. Murara na siya o ni-order ka online o usa ka butang. Do not expect nga kung sa mo nakita sa ilahang advertisement, maugyod na ang moabot nimo. Pero wasa ta magsulti nga dili tanan. Kinaa masay inig-abot, maugyod. Muna nga dako kay tanghaga ang kinabuhi. Daghang salamat, Jessie. O katangan nato sad ang istorya na sad ni Resil diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong ikaduha nga tampo pinada usab ni Rizel. Dear Papa Joe, ako di ay si Rizel. 22 anyos ug nagpuyo sa northern part sa Cebu ug nay anak ug usa ka single mom. So nakabantay mo mga ka-dear friends. It's all about being a single mom. Doon na ba kay connection sa single mom nga primerong na istorya nato sa kinabuhi ni Jessie o kini nga single mom atong padayunon. Kung anong nahimo ko nga single mom, mao kana nga akong isaysay ninyo karon. Ang impyerno na kong pagpuyo, samahan sa akong anak. Pobre lang ko og kagikan sa mong pamilya og dako kay kong pangandoy nga makatabang nila. Kung makatrabaho ko, matabangan ako sila og medyo malugluagan ang kalisod sa pagpamuyo namo. Ako man sab dako pugog damgo sa akong kinabuhi. Pero unsaon nga ang damgo kung gipana na ka ni Cupido ang imong batang kasing-kasing mabiktima gyud. Naila-ila na ako kining maong lalaki og nag-live-in me dayon og nagpakasal, buntis na manggugko. Nagpakasal na lang jud og ahat. Hilabi ang sukua sa akong mga ginikanan pero ipaasa na pamana nga naa naman na. Sa wa pa mi nakasal, ang akong mga ginikanan ningon ako nga di ipadayon ang kasal. Kay wa sila'y gusto sa maong lalaki. Niya na pa gani kong papa nga pawagan ko no. Pabuwagan og ako mo pauli na lang sa amo og akong ipakataw ang akong gisabak.
Pero wa ko magpatuo sa akong papa. Akong gituman ang ako kasing-kasing, ang akong dakong gugma nining tawhana. Ug tuod man, nakasal gid mi. Ug dito nako napamatud-i nga walay pagbasol gid ay nga maguna. Kung unta naminaw pa lang gyud ko sa akong mga ginikanan, di unta ko may sugama kundi nahisama sa impyerno ang akong kinabuhi. Nagtrabaho ang akong bana isip usa ka security guard diya sa Busay. At first, unya medyo okay pa man to siya, pero nadugay ni gawas gyud ang tinuod niya nga kulor. Kung doon na may lalisan, moabot sa away, okay ron taog tinubagay ra. Pero manapat siya nako. Manapug, manuok, og mutuomog sa dili, dihay away na mo. Nga iya kong gidulitan og sundang sa akong liog, kay iya akong kong putlan og liog. Pasko pag yun to, nga nag-away mi niya. Hapit yun ko magurgur og sundang ato Papa Joe. Pwerte na kong hadluka. Gusto na ko mulakaw, og maybe muli na lang sa mua, pero di po ko gusto nga musumbong sa akong mga ginikanan. Di ko gusto nga mubati sa ilang mga o mubati ang ilang pananaw sa kumbana. Kaya in the first place, ako ang desisyon nga makipagminyo aning lakiha. Bisan og supak sila. Dayo sa kagabi nga iya kong gibubuan og tubig tungod sa iyang kasuko nako. Mayon ta og simple ra nga bubo. Kuwang na lang nga iya kong lumsan sa tubig. Diya pa usa ka higayon nga iya kong gibunalan sa iyang batuta. Nabunalan na po ko niya og lipak nga kawayan. Bisan unsa na lang ang iya may kapan. Maoy iyahang ibunal diri nako. Mga pipila lang mi sa mga eksena nga iya akong gimaltrato. Pero kining tanan, akong gisekreto kay di ko gusto nga musumbong sa akong pamilya. February 10 kato dispira sa birthday sa mga anak ug nilakaw siya kay moadto sa lungsod para mamalit og lamas para lutuon sa birthday sa mga anak pagkaugma. Nigikan siya alas 10 sa buntag ug nibalik mga alas 5 na sa hapon. Kung ikaw ang asawa, di ra pud ka mangutana og asa siya gikan. Siyempre ako siya gipangutana og ngano nadugay siya nga nakabalik nga lamas ra man ang iyahang gipalit. Pero iyaha kining gikasuko. Iya na po kong gipunog og taman. Pwerte na kong adluka mo nga nanagan mi sa kong anak og nanago sa may kalibunan. Dito naka-text ko sa akong ginikanan para magpakitabang. Wag yun ng gawa sa kong anak sa mong gitaguan hangtod niabot akong mga ginikanan og ilahaming gi-rescue. Pagibawas sa mga ginikanan sa binuhatan sa kumbana, amo siyang gipablatter sa kapulisan. Pero tungod lagi kay gugmaan man ko sa amahan sa kong anak, inig pangayo niya pasaylo nako. Ako na po dahil pasayloon. Nagtipon migbalik og puyo, dayon na okay na po. Nga nagpinasaylo ay sila sa kumang ginikanan. Ang pagtuo sa kumang ginikanan nga okay na mi. Linaw na mi, pero waslay kalibutan nga kulatado gyapon ko. Ako na lang gihilom kay maura man gyapon. Kung magsumbong-sumbong ko, mubalik ra gyapon ko sa kumbana. Usapon sa rason nga di na lang kumusumbong sa kong parents kay para nako sad-an pug ko kay muyaw-yaw man pugyug ko. Pero kana ra mapabadlong siya. Ang akong bana siya ang klase sa lalaki nga di pasulti kay feeling niya ako siyang gi-under. Ako na lang itatak sa kong nahuna nga sad-an pug ko. Part ani ang akong sala mong dawato nako ang mga kinumo. Natagbaw na ko adjust nga di na siya sabag-sabagon ug ako nila siyang uyon-uyonan pirmi. Pero sahay, isip asawa, di yun malikayan nga mubuto po ka. Sama nitong usa ka buntag nga sayo ko nga naglaba sa sapa. Pagkahuman akong laba, nagdukduk ko sa usa ka sakong nilabhan. Unya, sa kaon bagyod kayo among balay. Sayo pa kayo sa buntag pagikan nako og nahuman kog laba mga alas 12 na sa auto. Paguli na ako sa mua, ang among anak kay nagsighilak kay gigutom. Wa pay kaon. Unya siya nagtukong ra og siglikit sa lumboy para iyahan tabakon. Nganong wa man lang jud ka makalungag para makakaon ang atong anak. Pangutana ko pa ngadto niya. Nitubag ra pud siya nga kay bawo ko na siya nga muuli nako. Iya na lang kong gipaabot para ako na lang mulungag umupakaon sa among anak. Gutom pa kay gikan ng laba. Kapoy, nag-abot pa og ginhawa o niya nag-abot. More akong madungog nga wa niya pagkanang among anak kay way nilungag.
Unya pabuton ko niya para ako pa'y mulungag. Nagyaw-yaw ko, Papa Joe. Kaya di na gyud nako matabang ang pailob. Nagyaw-yaw ko samtang nang hay-hay sa akong mga linabhan. Ang akong kagwa nga bana kay giputol bitaw na niya ang hayhayan. Ang akong mga linabhan nga gihaguan ako natugdon sa hugaw nga yuta o kinahanglan na po na kong ibalik sa sapa aron usban og laba. Ako siyang gipasaylo niya itong igayuna, pero gisaad na ako sa kagalingon nga kung usbon pa niya og dapat na ako di nagyug ko. Og tuod man, wa dantig pila ka adlaw na dapatan na pug ko. Niadto ko sa balay sa kong maguwang nga maoy pinakaduol sa mua. Malakaw ra, mga 30 minutos makaabot ako sa balay sa kong maguwang. Pagabot ako dito sa akong maguwang, naghilak og taman, ug akong gisulti nila ang tanan-tanan yun nga gibuhat sa akong bana diri kanako. Ang akong ate mo iningon ako nga pabuwagan ng akong bana. Nipatuo po ko niya. Mao nga nang lakaw mi sa akong anak ug nipauli mi sa amua. Na timing pod nga niabot ang uyaan gikan sa Mindanao ug nagkasabot sila nga mas safety ko kung magpalayo ko. Mao nga nikuyog mi sa akong anak diri sa Mindanao. Sa pagkakaroon di ay mi sa Mindanao nagpuyo ug malinawon. Dini na ko makumpara ang pagkanindot di ay ug peaceful kayo ang imong pagpuyo. I know nga dili ra ko babae nga nakasinati ani isip usa ka battered wife. Dunag yung mga babae nga magpakamartir sama nako. Pero mas maay na lang kay nipatuo ko sa akong pamilya. Mao nga kamo nga naka-experience og pagpanagmal sa inyong bana, sultihin ninyo dayon inyong pamilya. Ayaw ninyo isekreto. Kay wa na tay laing kadangpan pa. Mao ra gyud na ang mga ginikanan. Igsuon og mga concern nato nga mga relatives. Ang akong iyaan, isulti na ko nga next year kuno iya kong padayunon pagpaskwila. Nalipay kay ko, kaya di pa day iwahi ang tanan. Naapa ko'y chance nga mabuhi og bag-o. Napay chance nga makabot na ko ang akong damgo. Sa una, makahuman og eskwela. Bisan og nana ko'y anak, Papa Joe, padayo lang yapon ko. Laban lang pirmi. Gusto ko nga inigbalik na ko di sa Cebu, lahi na, nga Rizal ang may kakatubang sa kong mga ginikanan. Gusto ko nga ma-proud sila nako. Gusto ko nga i-offer nila ang akong diploma. Unya pohon, God willing. Daghang kayong salamat sa pagbasa, Papa Joe, kini mong ubos nga magtatampo, Rizal. Daghang salamat, Rizal. Mura na siya short message sa itong mga kaigsunan nga mga kababayan diya nga kung makakita na mo red flag sa inyong relasyon, ayun niyo padugaya. Ang mga ginikanan magud makita, magud makabasa na magud na. Kay ikaw ginikanan na sagda. Makabaw na ka kung karon sa gutumon ang imong anak o sa gustong kaunon sa imong anak. Kabaw na ka sa batasan nga di gusto sa imong anak. So same thing na gyapon na sa imong mga ginikanan nga doon na sila nakita sa imong bana pero matud pa nimo. Gisunod nimo imong kasing-kasing. So what ay ma-blame ana sad? You are partly to be blamed. Kay di man na mabuo nga desisyon og siya lang o gipugos lang ka sa imong bana. Ang nakapait lang kay yes, pwede kang nindot ang imong kinabuhi karon kay wala ang imong bana. But the problem, kung mupitik pagbalik ang imong kasing-kasing, sa sakto na gyud nila lang para nimo, pero kasado lang yapon ka. That is why doon na pamaylang option na ay mga legal, ayaw lang yun kay itong pawak nga kasado pa ka, kunya naguwat ra nga og panahon ang imong bana og mubali ang dagan na nos panahon ug ikaw na sanoy mabausan. Sumuna nga amping lang una sa na imong damgo sa paghatag og diploma sa imong mga ginikanan. But again, sa tanan nga susama nimo og sitwasyon, it's not the end yet. Always remember that no one can keep you down except yourself. Daghang salamat kini sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe.